Aduna tayo usa ka hilom apan nagkadako nga krisis sa panglawas nga gikinahanglan natong atubangon karon. Ang padayon nga pagtaas sa kaso sa HIV sa Pilipinas. Suma sa pinakabag-ong HIV and AIDS Surveillance Report sa DOH, gibana-bana nga kapin 252,800 ka mga Pilipino ang nataptan sa HIV. Apan ang nakapabalaka, 61% lang. Niini ang na-diagnose o nahibaw sa ilang kahimtang. Kini nagpasabot nga libuan pa ka mga Pilipino ang posibleng adunay HIV nga wala pa kahibaw niini. Gikan Oktubre hangtod Disyembre 2025, 4,277 ka mga bag-ong kaso sa HIV ang naitala sa nasod. Mahug na ay 47 ka mga bag-ong kaso matag adlaw. O ang nakapabalaka, kadaghan sa mga kaso, mga batanon, nga nag-edad 15 hangtod 34 anyos. Kini nagpasabot, nga ang atong kabatanunan maoy na sentro aning maong epidemya. Sa mga bagong kaso, 94% mga lalaki. O kadaghanan sa transmission nagikan sa pakighilawas nga walay proteksyon. Apan, adunay maayong balita. Ang HIV karon matambala na o makontrol kung sayo ma-diagnose. Ang mga tambal sama sa antiretroviral therapy makatabang aron mapugngan ang virus. Mao ang pinakadakong hagit karon. Dili ang tambal, kundi ang kahibaw, edukasyon o pagwagtang sa stigma nga kanunay mao'y hinungdan nganong daghan ang mahadlok magpatest. Ang HIV dili usa ka issue nga dapat taguon o ikauwaw. Kini usa ka issue sa paglawas nga kinahanglan atubangon sa komunidad, pinaagi sa edukasyon, responsibilidad o pag-amuma sa usag-usa. Kay sa katapusan, ang pinakamaayong pagpanalipod batok sa HIV mao gihapon ang kahibaw o pag-amping sa kaugalingon. Kaya tinuod nga mensahe mao kini. Kung ikaw will inform, disiplinado, ka mao man nalipod o mo proteksyon, dili ka mataptan sa HIV o luwas ang imong kinabuhi. Kini si Charles Bailoses, ang inyong komentarista on the dot. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.